Mayong hapon mga higala. Mayong hapon. Actually, kining timaha mao kini ang gikasabutan. Pamatud-an ko nga ang tanang pari sa RCC mao ang taong yawanon kay nangalagas demonyo. Sumala sa gipasabot sa Biblia o sa mga referensya. Unsa ang akong katunggalan mao ang pagpamatuod. Ug asa gibasin ako ang akong pagpamatuod? Sumala sa gipasabot sa Biblia o sa mga referensya. Therefore, kung ang akong pagpamatuod dili mapasabot sa Biblia o sa mga referensya, ang akong pagpamatuod usa ka bakak ug wala na tinuod. Apan, kung ang akong pagpamatuod mapasabot sa Biblia o sa mga referensya na musugot kag sa dili, ang akong pagpamatuod napamatud-an kaya. Maraming timaha, gospel ko, hilom lang ta aron mabati. Oya na mo mga tawa, kung panalitan, makalamang. Maraming timaha, akong pamatud-an nga ang tarang pari sarsisi, mao ang taong yawan sumala kay nalagas demonyo, sumala sa gipasabot sa Biblia o sa mga references. Kay taong yawanon man mangita ta sa Biblia. Nanay pulong taong yawanon nga akong giripay gipasabot ngatos mga kaparian sa Romano Katoliko. Nasa mabasa higala Neas 2, kapitulo 2, versículo 3 o 4, mao kini ang pagkasuwat. Ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi, kay ang maong adlaw dili moabot kun dili pa mahitabo ang katapusan pag-alsa batok sa Dios, o dili pa motungha ang taong yawanon nga gitagana alang sa impierno. Supako niya ang tanan gipaka-Dios o gipakabalaan sa tao. Magpalapaw siya kanilang tanan, o gani musulod o mulingkod siya sa templo sa Dios, o muangkon nga siya Dios. Ni taong yawanon nalias kasulatan mga kagalaan. Hoya kining taong yawanon mangingilan. Hoya kining taong yawanon nga mangingilan, muangkon higala nga siya Dios. Nakaroon ang pangutana mga kaigalaan. Kining kaparian sa Romano Katoliko. Dapat natin ibili siya ni higala. Dili pag-anhin ako paghilabot ko dili pagluwas ninyo. Mga kaigalaan, inyong libro, Doktrina Kristiyana mga kaigalaan, nga akong gipalit og 20 sada. Asa nga pahina, page 33 mga kaigalaan. Ato nang basahon mga kaigalaan. Tanawon na to ha? Oh, pahina 33 nagkanayon mga kaigalaan. Unsay Santa Iglesia Katolika Romana. Ang Santa Iglesia Katolika Romana mao ang katalimban sa mabinunyagan nga tanan na miila sa Santo Papa sa Roma nga ilis ni Kristo dinhi sa iyata. Mga kaigalaan, nag-iyon ang inyong libro mga kaigalaan nga kanang inyong Santo Papa sa Roma mao kuno'y salili, mao kuno'y ilis higala nga ni Kristo dinhi sa iyata. Meaning, huwag may authority si Kristo dinhi sa iyata kanang ilis. Sama ng sinoy na ang inyong presidente ni Ato Gilisang Duterte. Huwag nas nang ito. Ato pa huwag nas Kristo ang mga kagalan. Uya si Kristo Dios mga kagalan. Meaning kining inyong libro mga kagalan. Dios usa. Muna higala nga ni Hawa yung Romano Katoliko. Kanang libro
akong balhibo higala kanto na membros katoliko mga kaigalan ang ilang Kristo na asruma na puyo mga kaigalan. Nakaroon na ba na ni-ebidensya sa Biblia ani higala na kining mga paria mga miniti? Siyagit mo. Mga kaigalaan ni adin himabasa mga kaigalaan sa 2 Kronikas 3:9 nga kining paria mga kaigalaan nga akong nasabot gitawag ni og mga pari nga mini mga pari nga mini nga Dios asa mabasa niya din mabasa higala sa 2 Kronikas 3:9 mao kini ang pagkasunod. Giginlan niyo ang mga pari sa Ginoo ang mga kaliwat ni Aaron ug ang mga Levita. Og nagpili kabog mga pari sabas gibuhat sa ubang kanasuran. Bisan kinsa nga nagladto yung bakaw pito kabog turong kaniro ug nagtanyag sa iyang kaugalingon nga buot magpari gihimo ninyong pari sa inyong Dios na gani. Nabi mo ba na? Hilo man lagi mo. Mga kaigalaan, niya isuat sa balang kasulatan ni Gala. Ang pari mga kaigalaan, nawa malinya dito ni Aaron o Levita, dito pari sa bang kanasurat, gitawag na og pari sa iyong Diyos na mali sumala sa Biblia. Na ang pangutan na karon. Kini akong kaatbang, higala man ako niya, gitawag nyo ni pari, na mas Pilipinas. Klaro kay higala. Kini inyong pop na mas Roma. Wa man na malaga ni Aaron mga kaigalaan. Wa malaga ni Libe ni Tikstoha mga kaigalaan. Gitawag ni sila mga kaigalaan o mga pari nga Diyos na mini. Saon man na nimo mga kaigalaan. Kining timaha pipo gini karon. Kay bawo kung pipo gini karon mga kaigalaan. Ang kunang pahinuoton mga kaigalaan. Nga kining akong kaatbang adto ni mangutanas akong gipalsulti. Adto ni mangutana sa akong referensya nga akong gabiton karon. Ug adto ni siya mangutana sa teksto ug bersikulo higala. Kung mangutana sa higala gawa na ko gisulti, kung mangutana siya nga referensya wa na ko gabita, kung mangutana sa teksto sa Biblia wa na ko gabita. Aw, wa mas topic higan. Nakaroon mga higala. Nag-alagad demonyo, naabay topic, naaba ni mabasa. Niya mabasa higala sa 2 Kronikas. Tigno? Ikaduhang Kronikas mga kigalaan. Kapitulo 10, 11-12 na kanayo. Ato ning basahon. Amen. Hanap-hanap na kong pumanta. 2 Kronikas. Kapitulo 2 Kronikas kapitulo 11 bersikulo 15. Ato ni basahon mga kaigalaan na kanayon. 14-15 mao kay ang pagkasulat. Gibayaan sa mga Levita ang ilang mga yuta o kaptanan ug nangadto sila sa Jerusalem. O sa una kay wala naman sila himuang mga pari ni Jeroboam ug sayang mga anak. Nagtudlo si Jeroboam og laing mga pari aron nag-alagad sa mga halaran dito sa kabukturan og sa mga demonyo og sa mga Diyos na iyang hinimo. Niya'y mabasa higala sa 2 Kronikas 11, 14-15 nga naay pari nga hinimo og tao nga way authority gikan sa Ginoo. Nga kanang mga pari higala nga way authority gikan sa Ginoo sumala sa Biblia nag-alaga na sa demonyo mga kaigalaan. Wa di ko'y mahimo mga kaigalaan kung dili mo lang pagsulti na naas Biblia mga kaigalaan o sa referensya. Akong basa ang referensya nalipay ko mga kaigalaan nga wa ko'y bayan. Wa yun itirap. Nindot kining pare na itong katma. Ano ba? Mutuman gisroll mga kaigalaan. Kaya akong basahon nini mag-iwa pa gani singgit na mo. Nga nung taong iwan-on mga kaigalaan. Historio Promanese mga kaigalaan. 10 seconds. Niya sa page 541 to page 542. 10 minutos o 15 minutos to. Ako ni basahon. Kapil sa 50 milyones
gipamatay sa mga kamot sa Romano Katoliko nga misupak silang pagtulunan mga kagalaan. Saon man nimo? History of Romanism akong gitugan. Ay mangutana na siya kinsay author. Muna ako na lang ipandaman. Ako na lang ipangandaman mga kagalaan. Brad, kinsa may author ka na? Ako na uting kay aning bro. Osbo na ako ikala. Kapin sa 50 milyones. Nagkipamatay sa mga kamot sa Romano Katoliko. Ang Santo Papa na nagunas kursada o sa pagpamatay. Igala, tiamo na igala. Ang mga Santo Papa sa Roma mo'y nagunas sa pagpamatay. Saon? Wag pa ganun, 1 minute. Ay minute pa ganito? Na 1 minute na yun. Mauna mga kagalaan. Ang pangutana, kining buhata. Gipamatay ang mga taong buotan. Nga karon. Kinay mga taong buotan. Usa man ang buhata. Yawan o na o Diyos na. Mga kaigalaan. Ni ay mabasa. Human sila pamatay ilang ilogon ang mga bandi. Mao ang pundok sa Romano Katoliko. Dato, inuod yun na mga kaigalaan. Sa tanang pundok sa tibok kalibutan. Nga ako nabasa ang libro nga Almanac Peace 150. 44,000 na rehistro. Kining ripondok sa Romano Katoliko mo'y pinakadatos tibok kalibutan. Nga naman, inilog nila ang bahandi ng mga kaigalaan. Nakaroon mga kaigalaan. Niya pa'y dugang na akong isulti. Kinahigala kung mahilig kong balita, makakita ko ani. At inoon ang isulti ni Padre Jimmy. Yatong Pebrero City 2019, karong tuiga. 2019. Niangkon si Pope Francis nga ang mga madre gihimos mga pare nga ulipo nila aron pagighilawasan. Mga kaigalaan, ano mo sulti makuha ng putput higa na? Pebrero, Pizza City, tuig, karong tuiga, wala mo kitaan ng balitaan. Yakin ko ang mga kaigalaan. Diyos namin o yan o. Wa matay mahimo kay inyo man. Muna mga kaigalaan ang nas Mateo Kapitulo 24:15. Sabta kung mabasa ka. Nakaroon, ato maning ibasa. O yan, nakasabot mo. Wala mo kasabot? Pagkapait ba ninyo mga kaigalaan? Mga kaigalaan, ni ay gisuat sa balaang kasulatan mga kaigalaan. Basin mahutanan na akong kaatbang Brad, si Kristo pare man. Yaw, tao, yawan on po ni. Brad, kini si Pablo Brad, nag-ispon magpare, tao, yawan on po ni, nagalagas si Monyo. O mo na yung pangutanan na yun niya, hinamnami, na nagyadamang tuman. Gipalanggama na na mga kaigalaan. Ano mga kaigalaan? Muna gisultis balang kasulatan mga kaigalaan. Sa piso 4.5 isulti niyo ang tinuod ngadto sa katao kay kitang tanan kabahin man sa lawas ni Kristo. Ang akong pag-anhi tinigana maura ang pagsultik tinuod. Wa ko ani aron musulti kong baka. Kaya ang bakakon mga kaigalaan way luna dito sa langit. Tinuod na mga kaigalaan. Tinuod nili, sir. Ang bakakon na luna dito sa langit wa. Muna ang mga kaigalaan. Nga ang akong pag-anhi dili karon mga kaigalaan. Pagsulti ang tinuod. Karang bot-bot meaning butang-butang na. Wala ebidensya. Pero natin kayon manis akong kaadbang. Kung tinuod pagdili. Kaya naman ni karon. Oh. Na, mawalagi na ato ng taga-apag-tagat-on niya kisi autor. Muna karon mga kaigalaan. Ang iyan nakasulat sa balaang kasulatan.
Lord kayo, may hapon kanatong tanan. Okay, daghang salamat, Brother Jeremy Maneses, sa imong pagpabarog. Okay, so atong hangyo ni Father Darwin nga usa ka microphone para way sapaw. Okay? So, magsugod na karon ang cross-examination sulod sa 15 minutes. So, taas-taas. O ang pangutana, gikan ni Father Darwin Getgano. Time starts now. Mayong doktrina itong tanan. Unang doktrina, sa imong gigamit nga doktrina Kristiyana, ang nabasa nimo diha, ilis ni Kristo o ilis sa demonyo? Kaya ang pangutana higala, ilis ba ni Kristo o ilis ba demonyo? Ang mabasa din hemone. Ha? Inyong libro. Inyong pang libro. Oh. Inyong libro nga ang mga katawhan kamo ba ni ila sa Santo Papa sa mga ilis ni Kristo maunay akong tuba. Salamat kay ang nasuan, ilis ni Kristo, dili sa demonyo. Sunod pangutana. Ingon ka nga kanang mga pare iya sa demonyo. Ingon ang akong pinanggap, ingon ka man yang tanang mga pare nga Katoliko iya sa demonyo. Sa to pa delikado ni mga Katoliko may impyerno. Ang iyang pangutana igala sa to pa delikado ni mga Katolikong impyerno. Akong tuba. Kung magpadayon mo diha may kaganahan. Delikado. Salamat. Sunod pangutana. Ni aman sa inyong official nga sinulat nga naguluhan mga hitabo sa katapusang panahon. Page 160. Ningon, diha sa mga Katoliko anunay daghan nga hinabihan kamatinud-anon. Nga Kristohanon. Nga kinabuhi sa tanang kahayag nga nadanagan diha kanila. O ang Diyos nagbuhat alang kanila. Pangutana. Sakto na sa'yo. Salamat kay sa pangutana. Sakto ba sa'yo? Akong tupad mo ni. Kanang gibasa sa akong katba, Bro Darwin. Ang akong tupad mo ni, 1 minute ha? 1 minute. Oh, wapa. Ang katong mga Romano Katolikong matinud-anon sa gipadayag Kapitulo 18:4 papawalaon diha. Kay kung di mo hawa diha magaglaan, mao na akong tubag, delikado. Mr. Moderator, mo object sa ko, no? Ikat sa ang time kay ang atong role kategorikal nga pangutana, kategorikal sa dang tubag. Sayop ba ni o sakto? Ang akong tubag mo ni ha? Oh, ayaw kong putik tubag. Oh. Ayaw sa. Oh. Ang iyong pangutana sa'yo pa. O, dili. Ang akong tubag mo ni. Karang gibasa sa akong kaatbang kadtong mga Katolikong matinud-anon. Muna ang gisultis pinadayag 18:4 papawaon ka magyan. Wala sa'yo kadtong tinuod nga Katoliko. Papawaon ka. Sama na gud nako mga kagalaan. Mga Katoliko ko dihawa ko diha. Okay, sunod na pangutana. Okay, sakto man. Niya naman sa ipahayag sa inyong official na sinuwat ni Ellen G. White, Bisaya version, para masabtan yun. Ningon siya din
daghan ang motindog sa atong mga pulpito uban sa sulo sa baka nga ang mga tagna silang mga kamot ginagkutan gikan sa impernohanong sulo ni Satanas. Kamotana inyo maning pulpito tinuod niya dili. Salamat kayo sa pangutana. Ato nang tumagon nga pangutana. No? Kana gisulti nimo kanang Bro Darwin, nindot na pangutana palagi galaan. Nindot kay mga pangutana. Katong mga naadiha sa among pulpito nga mga butbuton o mangilan na hinapi, tinuod ang gisulti. Ay, sige, upay si 1 minute. Kapag katong matinudanon mga kagalaan, sama na mo, katong mga matinudanon, wala mo kaya, sama na ko yan, may mga pare ka na makakon. Kaya yan ang pare niya. Tinudanon nila, nasa inyo wala. Kanaghan kayo nga gisulti ko na, dito sige. Salamat kayo pagka nasakto kini. Sunod pangutana. Sa maog gyapon nga libro, ilan ni official nga magazine o inyo official nga basahon? Page 41. Ningon man dinhi o ikaw mga Adventista nga doon kung kahayag. Ayun na kayo, di na ma-record. Balik ko na to, ikat sa palihog. So, padayon ko sa pangutana, no? Padayon ko, ha? O, ang mga Adventista, nga dunay dakong kahayag, nga gibayaw ngadto sa langit, sa puntos sa kahimayaan. Pagka-yuron ngadto sa impyerno. Hiya man ni sa inyong official nga basahon. Sakto rin sa'yo. Kana pati maguni mong pangutana pati, wa na mo na tema. Kaya di ba mo pala? Pamina mo. Onya na iyang basahon, onya sayang iyang istan mga kagalaan. Oh. Ang iyang sikan ba istan niya, mga kagalaan. Mauta to iyang ibasahon onya, pero nalayo mo ni tema higala sa papauyo ni siya. Sa kong tema nga ang tanang pari sa sisi, mong taong yawan o nangalagos ni mo no, sa to pawa ni si Supat. Lalo ato man siya sa pangutana, ang ato man siya sa pangutana, igala, nasuwat ni Juway. Sunod pangutana. Ningon ka ng mga paring katoliko, mga mini ng kaparian, niya din sa inyong official na basahon, ang dakong katolik. Ningon din page, pasiuna, introduction. Nga nag-ingon din alang sa dugang nga pagpasanto. Gihatag sa Diyos kining mga pulunga. Ngadto kaguan. Mga hinigugma, dili niya tuhuan ang tanang mga espiritu. Apan sulayin ninyo ang mga espiritu kung iya bakini sa Diyos. Kay daghang bakakon, mini nga manalagna, nga manumha sa kalibutan. Hinoon, lakip na nini si Ellen G. White, inyong founder. Tinuod Hilom sa. Tupad sa pangutana. Ang iyang pangutana higala tinuod ba ni? Tinuod na higala nga dili Ellen G. White ang author ni. No? Tinuod nga dili si White ang author ni. Kinsa may ako panalitan ning ako may mini. Kinsa man kuno? Sa ato pa higala. Kini nga bruha, higala. Wa ko kay bawo kun butang-butang sa among ato. Okay. Ari na nasa buksan kay pangutana ra mo to. Sunod pangutana. Si Buano sinulat ni Ellen G. White naman lagi dire.
Mga kaigalaan, kining dakong away, naabay ako'y dakong away. Wala na ko madam. Wala na ko madam, mga kaigalaan. Ano man, kining timawa, kunya mga kaigalaan. Kining libro haigala, iya na galing himo-himo. Ibig sabihin, bukan mga kaigalaan. Bukan mga kaigalaan, na iyang gihimot mga kaigalaan. Na siya mismo nag-angko na ako mini magtutudlo. Kinsa man ko na tawhana higala na musulti nga ako mini magtutudlo. Hana mga kagalan. Sa to pa kining libro ha magalan. Butang-butang na mga kagalan. Wala na sa kanila to. Sunod ka pangutana, no? Basta doon na tayo dokumento, iya. Pangutana. Lingon ka, nga ang mga Santo Papa, nahimong iwan-on kay angkon sila nga sila Diyos. Ang akong pangutana, niya malagi inyong mga Pangulo. Giingnan ni Ellen G. White ang Komperensya General mismo nag-anam na o kadugta tungod sa sayop ng mga pagbati o mga baruganan. Ang mga nangulo na mintaha ni atong nagilalom sa ilang pagdumana. Sila matinuhaon. Sila matinuhaon sa pagsunod. Walang hilong sa ay para masakta na itong pangutana, no? Sila matinguhaon sa pagpasunod sa ilang mga gusto. Sila magadumala o magadaot ang sobra nagakum sa ilang posisyon. Ingon nga daw ang ilang posisyon naghimo kanila nga Dios. Tungod sa ilang pag-abusar sa ilang posisyon ni angkon man si Ellen G. White nga ang pipila niya ka mga leader nagpaka-Diyos. O matod dimo nga ang mga muangkon nga sila Diyos, mga yawanon, ang kunon ba nimo nga naaday sa budi sa mga sabrista? Sok. Kini iyang gipangbasa mga kaigalaan. Ako nang kabagon karong muhilo mo. Kaya, kung pagtubag na ko igala na, kapos na nagtutubag ko kay maningit mo na. Mauna mga kaigalaan. Kini iyang gipabasa mga kaigalaan, no? Peteng taas sa mga kaigalaan iyang gibasa. Taas kay iyang gibasa mga kaigalaan. Pero, ang iyang pangutana mga kaigalaan, yes or no makuno. Na karon, ang atong tubag, ang tema mga kagalaan mo ni, pamatud-an ko nga ang tanang pari sa sisi, mao ang taong yawanon, kay nangalagas demonyo, sumala sa ipasabos Biblia. Ato naman sa Hino, nagsuwat Ellen G. White. Ang ilang mga pangutana, tunang sa Ellen G. White, sa tuba, uyon siya sa akong tema, nga ang tanang pari sa sisi, mga taong yawanon, sumala sa ipasabos Biblia. Niya dinhi sa page 41 nga mga sabalista pagayud-yudon sa impyerno. O sa page 160 ang mga Katoliko ang Dios nagbuhat alang kanila. Kung ako ikaw, kinsay imong pilion? Kining Adventista pagayud-yudon sa impyerno o kining Katoliko ang Dios nagbuhat alang kanila suma sa inyong libro? O ba? Huwag yung kumag-iskot o Adventista ang tima, mga kagalaan. Klaro? Klaro, mga kagalaan. Pwede mo na sunod tima higala. Na, hikutan na itong Adventista na pag-iyoron bag o impyerno. Muna, mga kagalaan, na iyan na nagibasa kanina, na akong itupag, mga kagalaan. O yan, kining tima na akong ipamakutan higala, wa siya mangutana din sa mga referensya o sa Biblia. Wa yun. Ang 2 Crónicas 13:9 o sa 10:11, wa yun mga kaya sa mga nakay mabasa din nga naay mga pare gitaog Dios nga mili. O sa kanang akong gibasa sa Mateo 24, dito naman si Ginoon siya sa Ellen G. White. Muna akong tubag. Nigutlo man kag mga libro sa mga paring Katoliko, ang pangutana na da ba na nimong tibok libro? Oo, wala. Katong susing man.
ko na mga kagalaan. Unsa kay iyang ikasulti? Kadamar brother Rob, bay wa tay, o maragwa tay kanyo na sloyo. Kini mga kagalaan, kini nga akong ipakita niyo mga kagalaan. Dili ko mo kanang mo putos aling sinupan ulit tinoon. Sabang nagasto-gasto ako aling 50 ka pinabayan, unya di tinoon. Muna mga kagalaan, o gusto o kanang personal ni Asloyo. Kining mga libro at misa bro. Kining mga libro nga niya din nadahan ni mo tanan? Oo, wala. Nag-iskot sa libro. Kakita sa buwa ko yung libro, kaya na nag-isuwat. Hindi ka no? Para mga kagalaan. Para, hop. Oops, para. Ang history of Romanism, page 541, page 542. Basahan na ninyo. Kung ako ning tanong na itaning mga referensya ni, masood rin sa ako. Muna mga kagalaan. Ako na lang iputang din gisuwat o akong gigagatuhan mo na akong dubat. Okay, moderators time. Ang imong tubag, wala masibo sa pangutana. Okay, ang pangutana, nagdaba ka sa aktual nga libro nga imong gikutluan aron imong ipalaminate. Okay, so, asa man ang aktual nga libro ana kay aron mahiling. Ang libro nga akong gigulitan, kung aktual yun. Niya. Ako ipabasa akong kaupat. Wala ba? Mao na mga kagalaan, nanong ato na kang mga ayaw, mao kanina mga kagalaan, niyakan niya na libro nga original, nanong di man niya kanon. Ato masahon. Iyo ng libro. Asa-asa, may first of katikisi mga kagalaan. Na, karon mga kagalaan, niya na yung ipalita, nanong ato man siya, ako na mangisulti ka kanina. Mao na akong tubag sa 1 minute. Mr. Moderator, kining ang kulong ba nimo gawa nimo mabasa akong libro nimong dala. Ang kunon ba nimo ang tibuok nga libro imong nabasa ni or quotation ra ni? Tigala, matod pa niya ba na nabasa? Pwede lisura ba na ako mabasa? Kining, page 500, asal to? Mo galing original mga kagalaan. Oh, mo galing gala ang page pa, kapil sa 50 milyon, akong punan. Asa mabasa igala, punan ako ni sa kanang referensya. History of the World, third page, volume 8, page 643. Ala, pangita kisay author. Muna mga kagalaan, listen to kayo nga ako magsulat-sulat kung ano akong mabasa. Muna akong tubag sa 1 minute. Okay, moderators time. Excuse na kamay, Brother Jimmy. Ikaw kay nagdamak kag mga referensya niya kay imo ra man dining gipalaminate. Ang akong pauta na ayang pauta na imong untang tubagon, nadaba nimo ning libro ha. Dignities and Duties of the Press by Alfonso Ligore. O hindi, awali mo pita asa man ni. Kini. Okay. Asa man ning libro haron? Kining History of Romanism, napakay gidali ha, History of Romanism. Ipakita sa rin, ipagawas. Alam kay dakong bag ha. History of Romanism. Master Moderator. Ha? Hello sa. Manong magdala man kong libro nga na namin nasuha. Gilkanis original mga kagalaan. Karon, mga kagalaan. Stop. Hilom sa mga kagalaan. Hilom sa. Oh, hilom sa. Karon high-tech na mga karon mga kagalaan. Atong itanaw mga kagalaan ang original nga ning libro ug ang kanang cellphone mga kagalaan. History itype na ninyo. History of Romanism, page 541. Oy, ano galing dokumento mga kagalaan? Mabasa usab sa kanang History of the World. Sa kalibutan, historis, kalibutan sa inyong kaparian mga kagalaan nga kapin sa 50 milyones ka mga tao nga ilang gipatay. Mo na akong tubag sa 1 minute.
Kung mabasa na ko, nga kanang tanan nimong naa diha misquotation na. Uyon ka, nga ni-present ka og mga misquoted nga mga statement gikan sa Santo Papa. Mabasa na ko dire. Karon mga kagalaan. Kung mini inihigala, kining sulata, hala, prisuha ko. Prisuha ko, dire. Muna, iya mag-ingat, ikuti ito mga kagalaan. Muna, mga kagalaan. Muna. History of Romanism, page 550. Napo na sa kanang libro nga History of the World, volume 8, page 163. Okay sa utol ani Henry Smith, hala pisuwa si Henry Smith nga kailan ang historian mga kagalaan. Sa ato pa kana nga mga quotation nga wa pa nimo mabasa ang pinatibukan. Ako simple nga pangutana, anis lang nga tubag. Kana nga kini usa lang kini na usa nga encyclopedia. Asa may magito ani? History of Romanism. Mangutana ko nimo bro. Kining History of Romanism, nakita na nila mong libro ha? Oo, wala. Isang pagkaiwan ako makita. Dito sa Cebu mga kagalaan. No? Sa tanang bookstore akong gitanaw. Akong gipangita. Mawata na nga. 1 minute. Sa tanang libro ako nang gipangita mga kagalaan. Asa na libro nga itong makita? Ala, ato mo sa bookstore nga SA mga kagalaan. Hala, pangita dito. So, mato di mo, nakita ka. Nining mong libro. Nakita ni mo, wala. Awan sabi na ako. Buka na ita. Ibabit ito ng kitayip ni Higala. Kaya ako pong itanaw sa cellphone mga kagalaan. Saan man na mo? Pagka mo na mahal, maguna. Asa ba akong ikapalit anak mga kagalaan? Gano'n na kong dili mga kagalaan? Kanawa, kanon. Di libro nga kita, ganun di man niya ating kayo ni. Hala kano? Di may libro nga akong kita. Ano nga man niya ating kaya? Ato man yun siya sa akong kita dire. Nga naaman dito. O yan, ganun din o man ako ito. Nga naman dire. Okay, time's up na no? Okay. So, karon magsugod na ang negative stand ni Father Darwin Gitgano sud sa 15 minutes. Mga igsuon atong i-google ang iyang History of Romanism, no? Page 541, no? O 542. Tinuod ba nga 50 million? Dili tinuod, no? Atong basahon mga kaigsunan, no? Naingon dinhi sa History of Romanism. From the birth of Pope Pri in 606 to the present time, it is estimated by careful and credible historians that more than 50 millions of the human family had been slaughtered from the crime of the heresy of Popish persecutors. An average of more than 40,000. 40,000, no? Grabe, no? Ang average 40,000, ang iya ng lapas 50 million, no? May sundan na to. Bawa itong wak niya dito, mga pinangga. Relax lang. Relax sa mga igsunan. Ato lang isundan ang atong pinangga na igsuon, no? Nya 40,000 ba di ay? Kadako ng 40,000 o 50 million taon. Average ba di ay? Mga credible historians, no? Ilang research jud tinuod ba yung 50 million? Pas nila na average ay kay 40,000 naman niya. No? Mao ding wa niya ang iya nga libro. Kita mga kaigsunan, ili ni photocopy, original jud, no? Matod pa niya ang tanang pari kuno, no? Mga yawanon kay ni angkon. Wa man jud tay sabto papa magigsunan nga ni angkon nga siya Dios. Kunya kutloon ng mga sabto papa diha ni ako'y original statement. Pabuton lang ako, no? Aron mabuking siya taman. Yan ang imong Pope Leo diha. Pope Pius diha, no? Tanang mga sabto papa nga kutloon na ako sa original statement.
Mabasa rin nato sa www.biblelife.net. Nandiyo tayo, nandiyo tayo website. Ang iya, wave yung taman. O niya, dugang palihana mga kaigsunan, ang iyang pag-ingon, niya, iyang ng pagsabot, kabantay mo, nikutlo ba siya Bible scholar? Tanawa, kinsa na mabintas, suma silang libro. Ready dyan? Atong tanawon kung ang Santo Papa o mga pari ba, suma sa ilang panunlo. Kaya kung kining atong isuon, musubang yung ini, nagama-gama na niya sa iyahan. Ni amang igsunan sa ilang gapong libro, dili ni Xerox, tibuok libro ni atua. Nga naman, kamaturan na itong dala. No? Dili manikbuhat sa hunahuna lang sa tao. Ningon dili mag-igsunan, mao bitaw na-convert, ibaw ba mo, kasi ni Jando Alabado o si Edgar Laugan, mga sabalista man eh. Tungod kay nang dajutas kamaturan, tanawa, ang ilang kaubang sabalista, mo na ini atubang sa ilaha. Niya mga igsunan, kinsa ng mga demonyo. Niya silang basahon. Angay siya mahibawon ini. Sa page 394. Unsa nga libro? Mga buhat sa mga apostoles, sinuwat gapon ni Ellen G. White. Iyang gidinay rin, yawa siya dokumento. No? Mas ligon-ligon ni ako. No? Kaya di man dyan ako, ipalit man dyan ako sa bookstore. No? O niya, nada, dyan, ang iya, iwa pang nada. Ningon din mga kaigsunan, si Nero, daw na magtangan, gikan sa iyang kalag, sa katapusang tibailhan sa Diyos nun. O bisan pa, sa tawhanon, nga nagdala sa patik ni Satanas. Kinsa din nagdala sa patik ni Satanas? Sumala silang opisyal, nga panunlo, si Emperador Nero, dili ang Santo Papa. Niya pa dyan sa komentary sa Biblia mga kaigsunan sa Revelation chapter 13 verse 18. Wala na gamiton. Usa ka protestante nga translation. Ningon dinhi many suggestions of the meaning of this number had been made. 666 is Tiger is one less than the perfect 7. So it could represent of the 3 beasts against God. It could also refer to Nero, the Roman Empire. Dili Santo Papa mga kaigsunan. O niya mga kaigsunan, dugang paniini. Makadismaya, kini nga kamaturan. Yan naman, mismo na ang ilang founder, si Ellen G. White ang niangkon. No, sige angkon ni Ellen G. White? O ikaw, Capernaum, mga Seventh-day Adventist. Unsa to? Nga adunay dakong kahayag. Kaya ingon nga, mga badlungon mo na. Uy, hindi badlungon, pinakadawat og dakong kahayag. Nga gibayaw ngadto sa langit, sa punto sa kahigayunan. Bagayod yuron ngadto sa impyerno. Dili ako'y nagbutang-butang, siya'y nagbutang-butang na to. Kini ako, dokumento lang. Kung sa may gisulti ni Ellen G. White sa komentaryo, ningon ang komentarista sa ilang libro, maura kini ang nailhan nga pamahayag nga gisulat ni Ellen G. White nga nagpakita nga daw nawad-an na siya og pagsalig sa organisasyon nga Iglesia Adventista. Ang ilang leader magkaigsunan, nawad ang nagsalig sa ilang. Siya rin nagpabilid, yan nagkasaligon, dugang panihini mga kaigsunan, iyang gisaway, ang ato ng mga kapapahan o pipila ka mga pare. Di matamo dinay nga doon na dyo'y mga nangatagak. No? Pero nga mo focus kung ka ni Judas Iscariote, nga doon na may 11 kapostoles nga nahilo ng mga santos. Perfecto ba ang 12 kapostoles? Dili. Apil na niya na si Judas Iscariote. Dugang pa niya na mga kaigsunan. Ningon din mga kaigsunan sa ilang basahon sa 44, giangkon sa nila. Nagpatuo ang akong pinangga nga limpyo kaayo. No? Tanawang inyong basahon pinangga,
matod pa dinhi gikasubo nato. Nga dunay dili maayong mga sako. Nga dunay mga kuluyagon taliwala sa trigo. Bisan tuod na dunay mga dautan sulod sa Iglesia Adventista. O mapabilin kini hangtod sa katapusan sa kalibutan. Wa ka man matapos. Dapat iyan yung pamalandungan. Dugang paningini mga kaigsunan, itambagan ang ako pinangga nga igsuon karon sa iyang founder. Panahon nga magsangyaw at upangas mga tao sa pahina 75. Ningon si Ellen G. White, dili kita mo gamit og mga bastos ng mga pulong. Nga magkapasakit, nga mga pamahayag ngadto sa uban, lakip na sa mga igsuon natong Katoliko. Gibatlong kapinangga ng igsuon, basa-sabutan mo sa inyong basahon. Dugang paningini, ningon din atong ipon, gikan sa atong mga sinulat, mga panagsulti, mga pulong, o kung sabton, sa iyang kaugalingon mahimo makapasakit sa uban. Ningon ang founder, oy, di na magpasakit sa uban ha. Kinahanglan ako ang iuon akong pinangga may sunan. Basa-basa po doon pag may time sa inyong kaugalingon libro. Pero naman kita'y swito nun ani. Unya mga kaigsunan sa 146, no? Ningon din mga igsuon si Ellen G. White Gapon, no? Ningon sa dinhi, daghan ang mutindog sa atong mga pulpito. Uban sa sulo ng mga bakak. Nga ang tagna sa ilang mga kamot, gidagkutan, gikan sa impernohanong sulo ni Satanas. Kinsa na yung pulpito, matod pa, di man ako, no? Siya manggoy na muna. Kinsang pulpito, ganunay dagkot sa impernohanong sulo, gikan ni Satanas, pulpito sa Iglesia Adventista. Unya mga kaigsunan, sa pagpangutanan ako kaganina, unya kenta ng paring Katoliko, mga yawan man, delikado ang mga Katoliko, anay. Ngayon siya, delikado dyan, tumagpabilin. Tinuod ba na? Ano po ng ilang basahon mga kaigsunan, pagkaligre ini, no? Ang ilang nagabalingon nga libro, ang ni depensa sa kahindot sa kamaturan sa atong simbahan. Sa page 160, mauga pong libro, no? Ningon din diha sa mga Katoliko, paminaw ran. Adunay, inayon na to, no? Daghang mga hilabihan, kamatinud-anon ng mga Kristohanon. Kalindot eh. Nga nagakinabuhi sa talang kahayag. Nga nadanagan diha kanila. O ang Diyos magbuhat alang kanila. So ang mga Katoliko di ay magkaisunan na sila kagalingong libro. Wala naman siguro ni basa-basa nga magpinangga sa ilang official nga doktrina. O sa ato siyang pahinumduman, no? Palihog, basa-basa po pag may time, dili puno sa pagdumot, dili puno sa paghimaraot, no? Nga naman ninyong founder mga kaigsunan, dako kay gugma sa Iglesia Katolika. Ang akong pinanggara, mo'y nawatan o dakapsan sa gugma. O dugang pa mga kaigsunan, ilang giangkon, habi ninyo, sa ilang kagalingong basahon, Adult Sabbath School Bible Study Guide, ilang nanlan lagi kuno 666 ang satubapa. Pero tanawa na to, naaba silang doktrina. Gitawag na Vicarious Filii Dei. Kunin mo ng tintahon na kaigsunan. Hoy, makuno nas titulo sa us papa. Pero naaba na sa us papa ng Vicarious Filii Dei nga ma-equal nimo sa 666 niya ilang doktrina. At masahan, kung naaba, di ba sige na gamiton ron, no? Ikado ni Guano ni siya gamiton ron, no? Vicarious Filii Dei. Since the Reformation, this papal title has been used to calculate the number 666. First, it is not clear that this title is an official one.
giangko nila. O niya, matod pa din matod pa din sa mao gapong libro. Dingon din tibuok yun ni ato. No? Tibuok, daraw. Nagpaputo to kape tag tibuok nga ilang basahon. Sila, quotation. Maguwang sa mga libakira. Diya ka po mga gaigsunan. Ingon din I must say, the information he gathered together to demonstrate that Vicarious Felidae is historically based on 4 girae. Bakak lang mga kaigsunan. Huwag matod pa din sa mga gapon, or man ni Brad, no? So, okay na. Redundant na, no? So, dini mga kaigsunan, tinaw pa sa hayag sa utong tutok, maligon-ligon unta siya sa akong pagpangutana kaganina, nabasa o nadala ba nimo ang tibok libro? Ningon siya, nagsuri-suri manggugos National Bookstore. Nangita ko dito. O yan, napalit mo. Wala, oy, mahal kayo. Ang akong inadaman dyan. Nga naman, alibay man ang mga kaigsunan, no? Kung nagdalakas kamaturan matutpas panultihon 17:4, ang mga bakakon maminaw lamang sa mga bakak. O dilit sa kamaturan. Mga kaigsunan, sabang pahiga mo, inyo pang nakita karon, kakumpito mang libro ang atong gida. Dili man ni ako, kunya iyang gininay din, di man nakainin jiwa ito eh. Nga pagtanaw din sa kinaunhan, tanawa, Bisaya version, Cebuano version, sulat ni Ilin Jiway. Unya, unsa may sulat din matod pa niya mga pare na imong iwan kay mini lagi nga propeta. Tanawa na to kisay mini matod sa ilang basahon, no? Nadaman-awan na, tikrik-inik, no? Pasiuna nga pahayag. Kay daghang bakakon nga manatlat na nga manungha sa kalibutan. So no, daghan ko ng mga mili nga propeta nga manungha sa kalibutan. Lakip, hinuon, lakip na niini si Ellen G. White. Tanawa mga kaigsunan, no? Tibuok libro nyo din ito, ang ilang quotation lang, no? Magduwang sa mga libakiro-libakira. Pero kining ato mga kaigsunan, kalma ron ita, no? Nga naman, anian nato ang kamatuoran. O matot pa sa ilang mismong libro! O sa ilang gisulti, daghang mga Katoliko, mga luwa sa sabi. Okay, salamat ni Father Darwin sa iyang negative stand. Karon mga pangutana sud sa 10 minutos. Okay. 15 minutes. Gikan sa sumalista Brother Jimmy Raneses. Okay, start now. Ang akong pangutana kining libro. Page 33 akong basa. Ang Santa Iglesia Katolika mao ang katilingban sa binyagan nga tanan nga mila sa Santo Papa sa Roma nga Ilis ni Jesucristo. Ang akong pangutana mo ni. Kinsa naghatag authority ani nga inyong paw mo'y Ilis ni Kristo? Ang Dios o kamura? Ang Diyos mismo. Galacia 4:14, lingon si San Pablo, kunin niyo akong dawaton, samara ang anghel sa Ginoo inyong gidawat, o labaw sa tanan, samara nga inyong gidawat ang atong Ginoong Jesucristo. Kapag ninyo kanako, Galacia 4:14, samara nga gidawat ninyo si Kristo. Ang imong ikutlo, doktrina, doktrina Kristiyana, klaro diha ang mga Santo Papa, Ilis ni Kristo. Wala basa nga Ilis demonyo. Sa Iglesia, sa Galacia 4:14. Namatod pa nimo mauna, no? Napay mabasa diha nga Ilis ni Jesucristo ang inyong Santo Papa. Anang teksto nga imong gitubag sa akong pangutana? Okay, napay mabasa nga Ilis si ang mga Santo Papa ni Jesucristo. Nianas Mateo 16:18. Pedro, ang imong idilig din sa yuta. Relax na. Oh. May nang tagsa ng mikrofon. Kapag yung minute, no? Mateo 16:19, ang imong idilig din ni Pedro, idilig ko usab sa langit. Ang imong itugot din ni Pedro,
itugot ko usab dinhi sa langit. Og sa Exodus 7:1, ningon ang atong Ginoo nga ikaw Moses mahimo kang Ginoo alang ni Faraon. Nahimo din ang yawa ang si Moses, no? Nahimo siyang representative or iles sa Dios. Kataas pagtubag ito mo Exodo, Mateo. Ang akong pangutana mo ni. Ang Galacia 4:14. Wa ko mangutanag Mateo o Exodo. Ang akong pangutana mo ni, kanang Galacia 4:14. Naabay mabasa nga kanang inyong Santo Papa sa Roma, ilis ni Hesus Kristo, author sa Dios. Mabasa? Wa, mabasa. Okay, kaya pangutana no, wa jud siya mag-focus sa tema, ang tema nato mo kaya pamatud-an ang tanang mga kaparian iyas demonyo. Wa siya pamatuod, no? Ang iyang pangutana noon, wa jud siya mo face to face nako, no? Ayaw sindagan, face to face ako, no? Yang iyong pangutana Galacia 4:14, si San Pablo na niingon nga kung mudawat kamo kanako samara nga si Kristo imong gidawat mo na meaning anang ilis ni Kristo, representative of Christ. Sama ka lang ikaw head ka sa imong organization, siya mo representative nimo, siya mo babay ulit na 40 seconds pa pag timer go direct ikay ulit direct timer, no? Ay timer ko 46 seconds pa, no? So muna mga kaisunan ko, ang meaning ng ilis sa Diyos, representative, ambassador of Christ. 2 Corintios 5:20, we are the ambassadors of Christ. Kami ang representante ni Kristo. Sa ito pa, huwag kayo mabasa ang 4:16. No, huwag kayo mabasa. No, pero laing pangutana. Laing pangutana. Ang Mateo nga imong gikutlo. Ang Mateo nga imong gikutlo, naagay mabasa dito na ang inyong Pope maoy ilis no si Kristo. Diba? Naawala. Okay, ubag na ang pangutana, no? Dili litra po litra, pero masabot. Matud pa sa atong tema karon, iyan ang giusap, no? Ya, matud pa niya, dili sumala sa Biblia, sumala sa masabot, no? Bisod ba kay mubasa ka niya, di ka magsabot-sabot, no? Imong giusap nga sumala sa masabot, hindi masabot na nga representative ang Santo Papa ni Kristo din is kalibutan niya, no? Nakadawat siya Yahweh sa langit o sa yuta. Kataas magpangutubag mo. Ang tubag langit o yuta, no? Karon. Ang 2, 3 o 4, muna ko pangutana. Kining sulat ni Pablo nga naitawong yawan ko nga mangingilan nga nag-angkon na siya Diyos. Sayot ni gisulat ni Pablo o namakak siya to ba? Sakto kayo ang gisulat ni San Pablo nga dunay mga tao mo angkon niya sila Dios. O ang inyong mga leader, giangkon ni Ellen G. White nga nagpaka-Diyos. Di modo, ikay na igo si mong kagalingong teksto. Ano sulat nga mapangutana? Kining mabasa sa Catholic National niadtong Hulyo 13, 1885. I-research din. Nga kining inyong Pope ni angkon og Dios, bakat ni o tinuod? Niya, sa mga dokumento mga kaisunan, gito na nato. Ningon din si Father Carte. Ningon si Father Carte, I haven't been able to find anything about Catholic National. Kaya gito. There is, however, a Catholic publication which have the names National Catholic Register. Dili na atong libro. Libro na sa mga anti-Catholic. Dalawa, the code is said to have appeared from the English Protestant publication, not a Catholic one. But that's 1 minute, no? So, now, this quotation is misquoted. Kanang gibasa nimo? Imo ginabasa ang tinod nga libro ana. Dako mo utang nimo. Imo bang nada ang tinod nga libro? Amen. Salamat. Gidaban ako, wala ko dad-a, pero ang tibuok nga statement sa Santo Papa ni anako, no? The whole jud iya kay usa ka linya, gida. Kaya tibuok jud, no? Muna, wa ko kumuman. Kumuman na to, boy. Oh, 1 minute, ha? Tanawa mga kaigsunan. Ningon
Ingon ang sa Papa mga kaigsunan. Yeah, the mo ni nagkontrol. Mo ni original nga statement sa Papa. Yeah, nila kumpleto ka. Ingon din ni Pope Pius X. This is what he actually did say. The Pope represents Jesus Christ himself and therefore a loving Father. Wa mingon diri Ginoo. Ginoo o consider himself as God. Wala. Ay, pangutana. Pagsulti ni Pope, the Pope and God are the same. So, He has all power in heaven and earth. Ang akong pangutana, bakit ni iyang isulti? O, tinuod? Ang misquotation gapon, no? Niya ini sa www.biblelife.net. Ningon din si Maria Kikutlo. Ningon din si Pope Pius V. But since we hold upon this earth the place of God Almighty, who will have all men to be saved and to come to the knowledge of the truth. Wamingon din same as God. Misquotation gapon. Wala pagdalagis ni Bo. Kining libro Alfonso de Dignities and Duties of the Press, page 34. Si Pope Leo XIII ang sulat nga ang obispo nag-ingon, atong gikuptan ang lugar sa Dios nga maggaw ni sa tanan. Bakak ni o tinuod? Okay. Bakak ba ni? Ang iyang mga quotation tanan, puro bakak. So, na ito dokumento, no? Kanang, magod, ato man ning ikutlo na? We hold. Related na siya, ang ikutlo ni mo, kung naminaw lang kanina, mo na ang sulti ni Pius V. Ningon siya, oh. We hold. Mo ni, sinonymous na sila, brad. Kung naminaw ka. We hold upon this earth the place of God Almighty, no? Nga naman, kung sa imong idilit ni Pedro, idilit ko sa langit. Ang imong itugot ni Pedro, itugot ko sa langit. Nabalas Biblia, na ang kaayo, Mateo, Kapitulo 16, versikulo 18. Wa ko mangutan Mateo 16:18. Kining libro legalan. The First Catechism, page 112. Paminaw. Akong basawan, paminaw. Akong pangutana mo ni. We must obey to the Pope as to Jesus Christ himself. Bakak ni o tinutuban? Salamat kayo itong basahon. Itkatsa kayo itong basahon ko sa. Bakit ba ni atong paminawon? We must obey to the Pope as Jesus Christ himself. Kung maubay ta sa Papa, sa marangan ni obey ta ni Kristo. Nabalas Biblia, Lucas 10:16, ang namati ninyo, namati nako. Ang wa na nati ninyo, wa mamati nako. Ang og nagsalikway kaninyo, nagsalikway sa atong Ginoo. O nagsalikway sa nagsugo kanako. Kung hindi na nimo uyunan, di modo dili tayo ka iya sa Ginoo. Ang Lucas 21:8 nga na pa Kristo, inyong Pope ni angkon akos Kristo. Si Kristo nag-ingon akong basahon. Ang Lucas 21:8 mo ni akong basahon eh. Nagkanayon. Si Jesus mingon, pagpantay kamo, ayaw kamo palimbong. Kay daghan ang muanhi sa akong ngalan nga mag-ingon ako mong Kristo. Karon, ang inyong Pope nag-angkon ako si Kristo. Si Kristo nag-ingon nga pagpantay mo kay naay mga bakakon. Ang akong pangutana, bakit nang gisulti ni Kristo o tinuod diba? Tinuod kayo ang gisulti sa tong Ginoo. Ug ang naigo na mo si Ellen G. White, matud pa dinhi. Daghan kay mga bakakon nga manalagna, nga manumha sa katapusang panahon. Hinuon, lakip na niini si Ellen G. White. Kining 2 Crónicas 13:9. Ni ay mga pari dinhi nga laing kanasuran nga gitawag Dios nga minik. Na karon kining parian na madinhiwa man sa lagan ni Israel. Ang akong pangutana, tinuod niyo baka kining gisuot ni dinay pari nga minik nga napaka Dios. So, kanang mga pari nga mini, agaw na ni Ellen G. White. Hinuon, lakip na hinuon niini si Ellen G. White. Kaya ilang gahapon nga mini, lakip. Sila pikian.
mabawag, no? Wala nga, kanang Dos Kronikas, wala may Katoliko, ana. Ang simbang Katoliko na himugso na panahon sa Pentecostes. So out of context ang iyang Dos Kronikas. Gano'n man, pagano man na, kita kay mga Kristiyano naman. So ang iyang ikot ko magkaigsunan, dili mahaong na to. Iya na yung pagsabot, way labot ang istasyon sa Ginoo. Kining Dos Kronikas 11:14 na kining pari ba nga hinimugto nga way utol gikan sa Dios. Nag-alagad og demonyo o nag-alag og demonyo. Kana iyong pari ba, obispo? Gikan na authority sa Dios o kamura? Salamat kay pinangga kay Suon, no? Gikan kayong sa Ginoo. O ganay sa imong ipangtudlo ilis ni Kristo, no? Badyo ninyo ilis sa demonyo, no? So ang iyang nagtuo siya, ang iyang mga dokumento mudapit kintaw niya, no? Pero wa jud mudapit. Ang Dos Kronikas, mapagumuman, no? Muna nga sa Dos Kronikas, Old Testament na. Pero aman ang mga Kristiyano na himugso panahon sa first century. Ang iyang gikutlo, Old Testament. So out of context, no? Muna nga, klaro man kay dinhi sa dagway, sa dagong kaaway, no? Nga ang mini lagi matud pa ng Dos Kronikas, mahawhaong gamay si Ellen G. White. Kinama sa inyong basahon, di man ako'y nagingon ani, balik ko na po na ko ha, no? Papamuman. Naghay ang mga mini ka mananalag na, manunghas katapusang kalibutan, katapusang mga adlaw, o hinuon, lakip na niini si Ellen G. White. Hindi butang-butang ako, di po na chismes, tibok libro. Kining Mateo 26:59 nga ang mga pari mo nagmando kay papatay ni Kristo pagka kay dili tuman. Okay, mga pari na ng mga Hodeo di Kristiyano, no? Kini ato mga pari naman ni nga Kristiyano. Basahan ta mo sa sa pinadayag 1:6. Nagipili kita nga mahimong pari aron magalagad sa Dios ug sa iyang katawan. Niangkon si San Juan nga mismo siya pari. Delikado ni sila kay way pare. Unas pinadayag, o pala gumawa, no? Pinadayag 1:6, yang gingharian di sa Ginoo, adunay kaparian. Ya sila kay way pare. Delikado ni. Kanang iyang teksto ikot, no? Referado na sa pari sa mga Hodeo. Dili referado na itong mga Kristiyano. Walang pagtuog history, Brad. Kining Dos Kronikas 11:25 nga si Pablo gibato sa Romano Katoliko, gibato og gilatigo. Oh, tinuod ni o baka 2 Korinto 11:25. So, iyan ang giyangkon nga diha ng Katoliko dahil ni, no? Diha na dahil Katoliko kung maon ni, no? Kinsa man yung mga parian, mga Hodeo gihapon, no? Judaism gapon kay nasuko lagi sila, Brad. Sabihin, no? Ang siguro po yung maluka, ay, malabog na yun. Ako, kalmaran yung ito rin, no? Mo naman nag-iksunan ko, wa kapulpog ang atong pinangga ng iksunan. Napulpog sila, dili sa ako kung dili sa kaugalingong statement sa ilang matud pa nila, sa dagway, dakong away, mini. Hinoon, apil na si Ellen G. White sa mga mini nga propeta. Matod panimos mga Hodyo. Okay, salamat kayo ninyo duha sa tibo nga interpellation. Oras naman, sunod ang negative stand na, I rather, rebuttal sa negative side. Magsugod ta ni Father Darwin. Okay, 5 minutes. Okay, 5 minutes like Father Darwin, okay? Salamat kayo, pinanggat nga Jimmy, no? O sa itong mga kaigsunan, nga niya din ni karon, no? Matod pa niya, dili kumuan niya aron pagpasakit ka rinyo, no? Kung sa nakong tuyo, dili aron pagpasakit nila, o dili ang pagbutyag lang sa ilang mga doktrina, namura o buwan na nila matun no? O gani sa page 75 mga kaigsunan, giadvisan, ang itong pinangga nga igsunan, sugod gani karon ha, kung magwali mo, ayaw mo gamit sa mga pulong ang mga pagkapasakit sa uban. Lakip na ang mga igsuon na to nga
Katoliko. Apa na to ang Ginoo, no? Oh, wa man siya kamamatuod, no? Kaya ang iyang ipangda nga mga dokumento, mga misquotation, no? Muna ngayon sa backup ba ni? Pasilan, no? May lang untag. Kini bang photocopy na lang untag, no? Wa man siya magda. Ngano si Brajando akong ipangutana, Brajando. Debater man juga sa balista, no? Brajando kanang nasa inyong libro ba? Nakita dyan na ninyo? Sa Father, akong iprangkahan ng akong teacher na debater. Siya nga, wag mo jutaan na, no? Kaya mga original, anak, wag jutaan na. Mabitaw si Jando na ana sa simbahang Katoliko. Number 1 ni siya nga dipinto sa sabrista dito sa Usamis. Pero tanawa na si Brad Edgar sa barista, si Brad Jando sa barista, uy, ang ikontra nila, gikan di airan nila. Mga kaigsunan ko, ang atong mga kaubanan karon daghan kay mga dili Katoliko. Kumutindog data, dili ta mangaway. Kabantay bitaw mong di jud ko musapaw ni Brad, no? Kay naaman niya sa atong role, no? Nga kinahanglan paabuton ang pikas, no? Human ustorya. Kay doon na may usa ka minuto nga matag usa, no? Nga naman bugat ang kamatuoran. O ang kamatuoran na kaigsunan kung makibako kita sa kamatuoran, wa kitay dag-anan. Apaka na itong Ginoo. Unya, balik ko na to, kung yawanon pa ang mga pari o ang mga Katoliko, nga naman, atong balikon gapon ang ilang basahon sa 160 sa mga panghitabo sa katapusang panahon. Ningon din ni mga kaigsunan, diha sa mga Katoliko, matod pa niya kung magpabilin mo sa Katoliko, no? Impyerno dyan mo, no? Pero dire, pas nila ninduta. Kay daghan mga Katoliko nga hilabihan kamatinud-anon nga mga Kristohanon, no? Pas silang tigian at asingoy. Nga nagkinabuhi sa tanang kahayag nga nagganag. Diha kanila ang Diyos magbuhat alang kanila. Mamita ko siya pangutana, Brad, ni ama sa inyong libro, nga ang mga sabarista, matud pa ni Ellen G. White, pagayod-yuron sa impyerno. O nga mga Katoliko sad, nga ang Diyos magbuhat alang kanila. Ako sige pangutan na, kung ikaw ako, Brad, kinsa may mong pilion? Kining Adventista nga yud-yudon sa impyerno? O kining Katoliko nga ang Diyos nagbuhat alang kanila? Wa siya mutubag, no? Wa siya mutubag. E kung mutubag siya, mo bitaw si Brad Jando nakabasa man ini sa sabrista pa siya, mo nang niya na siya sa simbahang Katoliko. O si Brad Edgar nakabasa man pud ini, no? Si Brad Edgar niya na sa simbahang Katoliko. O si Brad Jimmy, o si Brad Ralph, nakadungok naman ini, no? Atong pabuto na lang. Kaya kung magpabilin, kita ni ini. Kung magpabilin kita ni ini, matod pa sa ilang libro, pagayud-yuron ka sa impyerno. Di man ni ako, ila maling basahon. O nang Regine, Redraw, base sa mga pulong ni Ellen G. White, dili siya gusto nga pagayud-yuron sa mo. O nang gawas na mo. No? Kaya kamon mo na mo, sa tibuok na mo, kasing-kasing sa tibuok na mo huna-huna. Amen! Kabantay ba mo nganingon ko nila na sila yawanon? Wala. Kaya di man ta gusto mo pasakit sa ilaha. Nituo ko sa gisulti ni Ellen G. White. Nga sa atong pagwali ba, ayaw mo pagpasakit sa uban, ha?